gosh! Rilo nga kuan. Kani may mong Oh my pangandoy ba God! te? Hey Cutiepeps! It's me, Cutechen, and welcome back to my YouTube channel. So, karon guys, among i-unbox ang ang bahin sa package. So, part 2 ni part 2. Okay, so mo ani siya guys, ha amo diba? So, sundan na nato. Sugod ta. Kani ba te? Kani mo sa aw. Kani. Ito man. Ay lang ni Seryo. Open na niya. Mo ni ang una. Oh! Bag, basig soda na, basig na dollars ba dollars. Ang say mga sulod. Oh, sige, okay. Talaga, cute ba? Kaya cute, ganahan kay ko sa bag. Oh, Bangil ra din eh. social. So, ano ni pagpundod? Ang buyon ay ratagda na. Pilam ni gad 6.5 kg pa na. Ay, mga 6.5. plastic na na. Kaya ayaw, ibalik ko na yung plastic. Hindi ko ganahan. Na may butterfly lagi. Bra! B brasa sakto din mo kay B pa te. Kani, ibutang sa nakon dito kay sus, makumit na, my God. Oh, di ba? First na to, bag na party ka gwapa. With bra. Bra. Ang ibutang sa natira. Ang second, kani. Oh, ayaw, dito. Oh, ang kani, ikaduha na tong. Ganyan. Wow, kapalan ito kung sa ngaran eh. Dulce and Gabbana. Wow. Aw, baliktad mo eh. Basta Dulce and Gabbana na. Ang kanay mo ha? Dulce and Gabbana. Dulce and Gabbana. Size, isa na eh. And this is 41. Kanay mo ha? Size size o sa 40. Mo ha na. 40. Dulce and Gabbana. Wow. Couple shoes. Thank you kayo, Ate Mylene, ha. TY. Thank you kayo, madam. TY. Kani. And then, usa ni siya. May konti. Ay, church ko. Usa na, lagi siya na. Shinshin, oh my God. Shinshin, ako ani. Tagai lang si Isel sa lipstick ha. Ah, bibi. Mark Shinshin mo na. Kita ka. Basi na lipstick po dia. Ah, Asa this man is mine. Usa na, liwa man, oh. Basi katong dito lagi. Daga, ika. Adi na, oh, kato di ano mo ni. Nabaliktad ang It's kuan. mga kon. Imuham gapon ning sis birthday ha. My God! Gwapo. Kagwapa pa! Thank you kayo, te, as in! Rilo. Bati na magasgat. Oy battery. And then, lipstick. Yun ang, Rilo ha. yun ang next. Tuma. Ang next. Bag. Oh my God, bag na naman. Wow. Huh? Bongga. Oh, ibabagal ha. Thank you kay Ate Mylene. Ano ka kuha na birthday na po kani ko no? Bracelet nga gold, Saudi gold. Apa tayo ba? Ah, La! ba? Asa ba din? Nanduta ko na. Oh, hanapa niyo. Nanduta sa inyo, ade. Worth 30k. Other ticket. Thank you, Ate Mylene. Butang na lang yan. Put na, put na. Nanduta yun na, tinood na gold. Oh, 30k. Oh my God! Ay! My Rasa ni God! tusok patay ka na. Buhok ko na. Anak, Oh. anak. Buhok. Oh? Ito, tiki na, mahala ko yun. Thank you kayo, Timal. With tahal. Oh! May tahal. Okay. Thank. Ito tahal sa Kuwait. Hala! Ikaw kayo! Oh, di ba? Thank you kay Ate Mylene. Thank you sa Rilo ha. Oh my gosh! Rilo nga kuan. Pumapatay ng asin. Umasay. Yan na, ha? Then, ang susunod. Tingnan ang sunod pa, te. Yan na, gaya ko sa sulat. And this is... Isa na yun. Mo din ito. Pink man. Ah, Jump. Pero kung sakto ka, sulupo no ka. bago na shoes, oh. 40 man, sakto naman yung patay. Oh, thank you kay Mylene.
Kanisa dahil. Oh! Kani may mong Oh my pangandoy ba God! te? Uy, na-cute siya, te. As in, thank you kayo, Muna Tina. iyahang As in, sus, nag-add to cart yung Pangayo sa daan dili. eh. Dugay na ninyang giampo. Oh my God, my God, my God! Thank you kayo, Tia. Hindi na dyan kumo, palit ng Lazada. Oh my God. So, thank you. Sukod, isukod sa. Ah! Kaya, to. Sukod. Tuko ba, isukod. Yan ang sukod. Pagkabagon mo yan. Yan ang sukod pati. Kaya magdugay ka ng sukod-sukod. Kayo sa. Oh my God. Buwag kayo sa ganun. Ay, oh my God. Makuha na ni Thank you Kiwi. kay Mylene ha. Kasi nagana ano oh. Lumping sa package. Oh my God. O, napay usa. Oh my God. Ano ba dyan ay? Thank you. Ah. White. Oh my God. Thank you kay Tito. Pares ah. Ayan, Paris. And then, ito na siya natin. Ako aman na. Ano nga, Shirley May nga. Perfume. Radiant Beauty Perfume. Yeah! Ay, naso ko ako nga di ay. Pareho mong tulo ni Kuhan, Jidrek ug ni Giselle, Duffy. Thank you kay Balik si na Mylene ha. Thank you kayo as in. And then, ito naman. Katunin po ang mga shirts. Mga shirts na eh. Iba ako pag nagit po ano eh. Era pasinan niya ng buyon ha. Era pasinan ng buyon. Ayaw, pangin! Sunod. Ayun ang shirts. Ano? Ano ang sunod? Lagot ka pa ke? Ginagawa mo. Yung kay kayong abre. Na, kaya pa diya. Hermes na po pa diya. Hermes nga. Jacket mo pa diya. Leggings. Hoodie. Nga Hermes. Wow. Hermes. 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 Baliha lang. Hermes. Di ba? Thank you kayo, te. Dali na dito, nga. Dagkan ko ano, no? Ala, di na dyan ko maglisod ba? Anak ko inani, oh. Couture. Nga. Ito na. Kuhan. Jacket. Ano na? Leggings na na, good. Leggings. Ang sama. Kani, short. Kani, chaliko pa diya. Wow. Sapo ko na ba diya? Ano, imong suot karon. Okay. Pabigyan na natin. Pero mas tuol man sila gud sa color. Na. Ay. Then, ang sana? Hala! Kanay pang kuan na. Alay, ganahan kay ko ni pati as in world relax. My God. May t-shirt ni pang lucky lagi. And then, pajama. Pajama. Casual lang. Yan ay butang. Tirno na itong pajama. Torino niya. Di ba? Short. Kaya, pajama ulit. Mas matas mo din ito. T-shirt. Thank you. Si Mylene. Lalat na. Kani kay kuan na sad. Leggings na pati no? And then, pang last, Chen. Kulit mo na. Chocolates na niya. Chocolate. Dito na mo ito sa tagsa. Basta kakani siya chocolates ni tanan. So, maura gito tanan. Ilawan ang chocolate. Doble ron. Maura to tanan as in. Yes. Ilawan. Chocolate. As in love kay ko niya. In love kay ko niya. Then, more to guys. Kumana mag-unbox. Amen. And hope guys na enjoy mo sa mga video. Kunya kung wala pa ka naka-subscribe, pag-subscribe na unya ha. So please like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel and hit the notification bell ha. I-click the notification bell off. And thanks for watching. Bye bye. See you to our next video.